Hello guys! Welcome to our YouTube channel, Vloggers, your strolling sister Jojo Nopal. God is good all the time and praise the Lord. Atong hisgutan karon mao ang Our Father, ang Amahan namo nga usa kini sa gi-request sa mga kabatan-unan sayot sa Jensen nga muhatag og pagpasabot about sa Amahan namo. So, ang Amahan namo mao kini ang the Lord's Prayer ug anaa din ha ang 23 ka elemento. Kompleto na siya. So, ang pag-ingon nato nga Amahan namo, ang atong relasyon ngadto sa Dios unsa na? Atong relasyon ngadto sa Dios Amahan. Duol na ba kahata or perti pa natong layua? So, ang atong relation ngadto sa God the Father nga naa sa mga langit mao kini ang pag-ila nga sa Dios Amahan. Pagdaygon ang imong ngalan, mao na kini ang atong tinuod nga pagsimba sa Dios. Muabot kanamo ang imong gingharian, mao kini ang atong pagpaabot o muabot matuman ang imong pagbuot. Mao kini ang pagkonsagrar nga wala tay mahimo ang kabubuton sa Dios mao'y matuman. So dinhi sa yuta maingon sa langit universalidad ug uyon, dili kay naara mag-ampo nga matuman ang imong pagbuot sa langit lang, sa yuta ako. No? Pero dinhi sa yuta maingon sa langit universalidad ang pagbuot sa Dios. O nang di ta makabuot sa atong kinabuhi, gusto ta ani pero dili maoy gusto sa Dios. Kay duna siya plano sa ato matag usag-usa. Ang kalan-un namo mao na kini ang pagpangamuyo nato sa atong mga gikinahanglan sa matag adlaw nga pagtino nga sa matag adlaw anaan kining mga supplication nga atong gikinahanglan ihatag kanamo karong adlaw lang, dili kay magtigom ta og pagkaunsod sa usa ka tuig. So ang gitudlo niini nga ihatag kanamo karong adlaw. Dili day maayo nga kung maghinubra, o na nagingon, share na ta. Manghatag na ta kung maghinubra ang atong mga pagkaon o mga konsumo. Mo share na ta ngadto sa uban kay ang ato ra di ay karon lang adlaw. So og pasaylua kami sa among mga sala. Dinhi na ang paghinulsol nga obligasyon gayud nato nga manghayo kita og kapasayloan kay nobody is perfect. Walay perpekto ning kalibutan na. Bisan tong mga santo sa una miagi pa og nakasala. No? Kay human being. So usa lang ang perpekto, ang Dios lang. Og ingon nga nagapasaylo kami. Diha na usab ang pagpasaylo. Sa atong paghinulsol sa atong mga sala, nangayo kita og kapasayloan ug ato usab pasayloon ang atong mga kaigsuonan nga nakasala kanamo. No? Anaa ang forgiveness na ani, forgiving. Anaa na dinhi ang tinuod nga gugma ug kaluoy. Nasama sa Dios nga kun iyatang pasayloon tungod sa iyang dakong gugma ug tungod sa iyang dakong kaluoy sa mga makasasala. Ingon ana usab kita kung mupasaylo ngadto sa uban, tinuod nato nga anaa na bagyud ang tinuod nga gugma sa paghatag og pasaylo ngadto sa uban. O puno na ba sa kaluoy o dili ba lang sa ato lang babaong ipasaylo tanaka pero sa atong kasing-kasing wala. So, importante nga sa atong paghatag og kapasayloan sa uban nga nakasala kanato
anaa ang tinuod nga gugma ug kaluoy. Kay dili usab kita pasayloon sa Dios, kun dili kita kahibalong mupasaylo sa nakasala kanato. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Ana usab din ang atong paghangyo nga giyahan ta sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Ug panalipdan ta kanunay batok sa mga dautan. Protektahan ta sa Dios ug iyatang giyahan ang atong kinabuhi. Dili sala ang temptation. Kung ana ay temptation, unya wa nimo gihimo, praise the Lord. Ngano man, kay anaa ang Dios nagpuyo kanimo. Anaa ang grasya sa Dios nga gigiyahan ka, giprotektahan ka, nga dili makasala. So hinunua, luwasa kami sa dautan. Anaa na usab din ha ang atong pagpangamuyo sa Dios nga iyatang luwason kanunay ug mahimo unta kitang matarong kanunay sa tanang adlaw. Pero sa giingon na kung matarong ka man, mo-check man po na ang pikas, mangita po na siya pamaagi. Pero once nga magampo kita ni ining amahan namo, ilikay gayud kita, giyahan gayud kita, panalipdan gayud kita sa Dios, ug luwason gayud kita, ug himuon taniyang matarong. Kay imo man ang gingharian, ana usab din ha ang atong pagtuo, dakong pagtuo, nga ang gahom ug ang himaya, nga ang pagpaubos ug pagtahod pagkawalay panahon hangtod sa kahangturan walay katapusan. Amen. Nga ang iyang gingharian dinha na ang atong dakong pagtuo ug ang gahom sa Dios mao ang pagpaubos. Dili kay pero baliman ta sa tawhanon, once na ata powerful na ta, gamito nato ang atong power sa pagpataas sa atong kaugalingon. No? Pero ang Dios pagpaubos ug kita usab makaangkon kita ni ana kun mo connect kita kanunay ngadto sa Dios ang dakong pagpaubos ug pagtahod nga walay katapusan. Amen. Mao kini ang pag-ampo nga kumpleto 23 ka elemento nga gikinahanglan nato matag adlaw. So atong paningkamutan nga matag adlaw magampo kita niining amahan namo. So kini nga pag-ampo mabasa nato sa Mateo 6:9-13. Ug ato kining pamalandungan pag-ayo nga atong paningkamutan nga magampo kita matag adlaw sa amahan namo. Kay kini gitudlo ni Jesus Christ. So maayong buntag sa tanan ug daghan kay salamat mga kaigsunan ko ni Kristo ug ilabi na gyud sa mga youth sa Jensen nga mao'y nag-request niini ug nga gipanguluhan ni Jake CP nga ang title sa ilahang grupo Romano Katoliko kay kun ang atong ikuan ang words of God okay no pero need ta nga mo connect sa atong church sa Roman Catholic kay haron dili ta mawala kay sometimes ba kung magbasa lang ta sa Biblia nga wala kayo ta makakat-on sa pagtulunan sa Roman Catholic mga wala gid ta mo protest gid ta nya sahay pa magtukod na lang po tag laing relihiyon or no laing sikta pero kining tanan nasulat na nga sa giingon sa mga tinun-an ni Kristo nga Jesus ana amay mga ubang tao nga naghisgot sa imong ngalan nga dili nato ka grupo so na so ang Kristiyanos nagawatak-watak so Christian nga gitukod ni Kristo ang nagtuo ni Kristo mo ng Kristiyanos apan nagawatak-watak kita tungod sa atong mga
misinterpretation or wala kita mo connect sa gitukod ni Kristo nga mao ang Roman Catholic Church nga iyang gibilin sa atong mga apostoles or sa atong Santo Papa nga una si San Pedro hangtod karon ni Santo Papa Francisco. So again, mayong buntag sa tanan.